Hello, maing buntag, maing udto mga bayot. Pa ko ligo mga bayot, tag hinlo ko og sayo. Wala diri akong ugangan kay akong bugas-bugas nag-power gyud, nagmodel-model ana ako ang kuan, ang kanang ako ang unsa na kapanitan. Kaya to isang gabi mga bayot bisag mo nang tana, i-share na ko wa ko'y tulog. Kaya ambot nga nang wa ko'y tulog. Karon nakatulog ko og 5 hours. Dayon nagtulog pa akong bahandi, ako ang makagupa, ang duha na narbaho na. Ang akong ugangan hinatin og kanta-kanta atong iyang isa ka apo. Ang gawas man niya kay magkuha sa iya ang purpose. Dayon while nagpaabot ko niya, manghinlo ko mga bayot kay birthday karon ni Karina, mag 2 years and 6 months na siya. Sure ko nga naagay mo anhing mga friend nila or ilang ka-business. So dali-dalion ko naghinlo mga bayot kay sa gikaingon ko pa ninyo kaniadto bahalag hugaw og nawong basta limpyo tag balay ana ra kasayon. Dayon nantawa map kay si Celestina diri mga bayot. Wa po ko kuno wa pay hapsoy na ako ang buhok dira pero okay ra kaayo kay wa may musimhot na to karong panahona pa. So ato ning dali-dalion kay nigmumata to akong bahandi. Akong bahandi mo mupuli ani og kanang kuan map nya madigyas nya ba. Sa mga sauna og banghinlo mi magdala mi og lagaraw og dili bunlay. Kay manghinlo mi ang guna mi ato ang kaluyuhan kakilidan. Dayon humaguna magbitbit dayog tukog nga silhig kay silhigan din dauban. Diri mga bayot wa na gyud na dinhi sa akong kinabuhi. Either ang ako ang dad on diri map og dili kanang lanot nga silhig. Kaya walay ting-ting diri mga bayot, wala magud pud sila punuan dinhi og kuan, way punuan og lubi ba? Wa man gani oy kuan? Wa gyud mga bayot. Wa man gani butong diri mga bayot na ay lubi diri mga bayot, pero katong lubi nga kuprasono na gulang pa sa ako ang nawong. Kinahanglan ng lugiton den kanon. Pero fresh buko wala mga bayot ay. While nagkuan ko diri nang hinlo, nagkalingaw ko kaon og kuan kanang ice cream ba? Kaperting inita diri mga bayot. 40 degree karon sa ako ang planning itang nahimutangan mga bayot. Init gyud kaayo. Mo nang bahalag wa pay pamahaw. May kaon ta dinhi og kanang kuan ice cream para mabugnawan po niya tong utok nga 5 centavos na lang ba. Ug kani ato ang bitok dinhi. Then parisa ni siya kape mga bayot, lami na kayo. Pwede nagdi mamahaw. Oh. Pastilan eh. Ice cream akong gikaon. Maak man pud sa ako ang ngipon. Effective tong lemon nga kanunay akong imnon mabuntag sa gulan og Nescafe ba kay nahugo-hugo gid ko. Nahugo-hugo gid niya ko ang ilong gamay. Nangapi ko mga bayot kaya hindi ko katulog. Katulgon kay ko nga ubay ni Karina mga bayot mo nang nangapi ko. Hindi yun, nagalingon lang po hinlo diri ba kay maluoy ko ani akong ugangan kay kuan na ba gulang na niya kanon siya ray kanon na mang hinlo. Basta makatulog ako ang bahandi, ako mang hinlo. Pero magmata gani na, wa gyud hinlo mahimo. Kay kanon na yung sunod-sunod mura og ikog. Nang labad ay ko dra mga bayot ako na nang gihilayhay. Dayon nahimuot kay ko kay kaning mga sanina sa ako ang bahandi di man unta ni isang dayong dili tubod ba pero kanong nay kung galaba mga bayot di ilis ni ako ang bahandi eh che has got sa chidem ha but me kids chika mga bayot, well, video ko diri mga bayot. Open man guning bintana. Nay nangutanan nako og asa ko no ning balaya. Then hindi istorya siya sa ngalan mga bayot. Wa gyud ko nahibawaan ato nga lana, wa man ko kaila atong kisa to nangutana. Nangutana siya nako og asa ko no ning balaya og kaning nga lana. Miningon ko og ambot lang, wa ko kahibalo. Kay bago pa ko diri, gingnan ako aron kay bago pa magud ming mag 1 year pa man siguro may kapin din hinglipat aning balaya mga bayot. Unya wa po kailan yung mga silingan na mo din hikid. Dili ko kagawas. Makagawas may galing na akong ugangan ug ako makagupa ba. Then di man magtabi ang gawas ug magtaksi man gani. Laylayo ang atuan. Door to door delivery mi diri mga bayot. Walay lakaw mahitabo ug naa mga ni lakaw mahitabo ug na ay makita ninyo ng daplin-daplin. Makita mo lang daplin-daplin manggilingkod ran mga tawo.
Dahil mga lalaki kasagaraan, walay babae diring nanggiling ko daghan katapok chismisan ang isig ka silingan, wala diri mga bayot mo nang hantod karon ang pikas balay mga bayot tumanggi ko kay balog unsay family name ana nila din ha ana din mga bayot walay ang mga tao diri mga bayot way paki sa imong kinabuhi. Basta ang ila dili makatrabaho, makakaon, makabayad sa ilang mga tax o kapalit sa ilang mga kinahanglanon. Inana diri mga bayot. So man natog hinlo mga bayot, maligo na ta. Pero before ta maligo mga bayot, ato ning plansahon ning ato ang saninang atong suoton. Diri mga bayot, masin pag-uran na imo ang suoton diri sa panimalay. Plansahon gyud nimo na kay isog kay baho ni ilang sabon diri. Maskin pagbutang daw ni mga bayot, patigbabaw gyud ang baho sa ilang sabon. Isog pa sa baho sa kung ilok ni dinhi. Sa mga bayot, ang mga sanina na mo sa una, magaplansa lang kung sanina mga bayot kanang uniform. Pero diri mga bayot, di magsilbi o di nato na plansahon nato ang sanina din ha. Maunang dire, ug manglabas sila, machine gid mga bayot. Dili magmano-mano og laba. Kay ug magmano-mano man gani kag laba kanang kubal nga 15 anyos nang hitapot sa imo ang mga kamot matanggal gina sa kaisog sa ilang sabon diri mga bayot. Munang walay kuan diri mga bayot oy. Wash your hand, mga hand wash wala mga bayot oy. Machine tanan diri mga bayot. Kanang ila ang kuan gani ila ang alugdan ba? Sintetik ba na ilang alugnan diri, wala may katong cotton. Ila nang kuhaon mga bayot ug ilang labhan. Kulang na lang ako ang batasan ilang labhan. Charot. Tarungon ta na og kuan. Tarungon ta ni og plancha kay kitay mosuot ani. Karon nga summer mga bayot, katulo ko maligo sa kadlaw. Syaro di ta muhamis ani. Kay parting inita. Nay aircon na mo diri pero di kagwanta. Sa amo arang kwarto, ang sala walay aircon. Unya kuan, dili ko magpa-aircon kanunay kay si Karina gaudhak. Gumikan na tong gipakaon ako ga ice cream ba. Init kay sa gawas niya pag uli na mo, gipakaon ako siya ga ice cream. Pagkagabi kami tanan wa gyud katulog. Gumikan kay giubo gid taon siya. First time gid taon to niyang giubo mga bayot niya kaning first time inahanta. Maratol gyud nga ako ang bana pod miningon na og kuan atong tawgan ng doktor ang iyang pedya. Ingkog okay ra ayo ra dili ra kay ang ako ang duha ka kagupa ang ako ang ugangan okay ra kay pila gud ka buok bata hinsuksok na iyang tiyan 5. So sweeto na gid kay siya sa iya ang kuan sa iya ang mga anak sa una. Nya kay kuan man kanang gulang naman iyang inahan unya kas ang istorya sa iya ang anak ni Harot tikom ba mga bayot mingon na si Harot og samot na og kanang ingnon ko sa akong ugangan og dili na pwede ako lang istoryahan si Harot mingon din na si Harot og ayabot si Celeste sa ni Karina kay kahibalo na si Celeste og unsa iyang gibuhat ang mama niya zipper. Pero usahay mga bayot, kanang mamali pug ko, istoryahan ko sa kumbana. Ngayon ana, kinahanglan pug kang maminaw, dili tanang desisyon nimo ikaw may masunod. Kay kuan na ka, minyo na ka. Mga gulang nga inistoryahan mga bayot, na-apply na sa kumbana kay pila na gud pud taon. Pila goy age gap namo mga bayot 12 ka tuig. Samantalang 40 plus naman siguro akong bana. Samantalang ako DC pa. Ay, Ginoo Maria Jose. Mao nang digid mo sugot si Harot og maglakaw-lakaw si Celestina siya ra ako ra usa kay DC pa ba niyang iya ang kuan kapika sa ilong unya siya nagpadulong senior. Pero di man nimo mahibaw-an og senior na sila padulong mga bayot. Gumikan pud siguro na silang gibangkaon diri. Init kaayo ang gawas, nya namalansa ko perting inita mga bayot. So man ako plan sa mga bayot. Panahon na nga maligo kay aron mahasway-hasway po niya to ang panagway basin day og mo absent na niya kung usa ka buok
kuan diri oh. Usa ka buog pimple. Bugas-bugas ba? Nagmata na din niya akong binhi din he. So pasagdaan sa nako na siya dirang magsunod-sunod ang video nga iyang gilantaw. So ipahaway sa punako niya ko ang bagtak din he kaya to ning ibaktas unya dito sa gawas. Alauna na diri sa hapon galuto ra ko gamay nga sudan kay ko kay balog asa nila i-celebrate ning birthday ni Karina karong adlaw. Gamay ra niya akong giluto kay ako ra og akong ugangan moy mukaon ani. Ako ra din siyang gigisa din sa mantika. Wala na ko butangi og onion kay dis ganahan sa baho. Gahimo po din niya akong ugangan diri og juice para ni Karina. Unya ganahan mo kay kumukaon og makaroni mo ning gigama siya og makaroni pero ang iyang gilutoan na butter. Galuto po day ko diri gamay nga soup ni Karina. Giinit lang po day na ako ning talong sa butter kay na ako sobra gahapon sa ako ang pagluto. Ako ra man poy mukaon ani. Nanggawas na day mi diri hastang inita. Unya na day gabangga atong unahan. Puno sa nakon diri mga bayot ko magkuuparta sa kong ganan. Abuto nang nato nang gipangluwa na din ha nang ato ang gipangsuksok. Nagbaktas-baktas mi dire bisag perte ginita. Hangin-hangin man tuod pero ang bugas sa hangin init pud kayo. Lingi-lingi ta dres kadaplinan karon makita pud ta gwapo. Bitaw ay padulong mi sa shop kay mo palit ko no mi og mga sensibility nga kalano ni Karina. Nawong lang sa mo akong ipakita na ko karong panahon na kadaghan kayong tao diri sa shop kay timpong tingkubra karon sa mga four-piece din he. So pauli na may mga bayot nakapalit ako aning kalano ni Karina. Kay nakapalit man mi ganina og mais. Panahon na ni nga ato ning pakpakan karon. Master kay kumupakpak og mais mga bayot kay mao gini ako ang trabaho sa una mananggian. Yellow corn din ning maisa kay mao ray available diri sa planeta nga akong napuy-an. Humanog pakpak ato na nang butangan din ha og tubig mga bayot. Kay kanunay man ning gatubod nila ang tubig dire. Unya wa ta gatipid. Daghanon ta nagbutang kay aron dali ra maluto. Di na nato nahugasan mga bayot kay nakapakpak man puna ganina pagpalit namo. Human ato lang din ang asinan din ha para napo na siya lasa. Akong ugangan og magluto ani wagi asin nga ibubo. Anha pa man good nila na asinan basta haono na. Gipasigaan na din na nako na din ha, din nato na siyang takluban. Paabuto na lang nato na dirag maluto. Gitayman din nako na din ha og 30 minutos. Galuto day ko diri og soup sa ako ang bahandi. Gisagulan ako nag isa ka hiwa nga karning baka. Spaghetti at salog karot. Kay wa man gud siya nanumbaling aning akong giluto ganina nga itlog ug rice. Pagkaluto sa mais akong gitunulan si Karina. Kay balo kong paborito gyud kayo ni niya. Kaya tung unang gasunad ko nahurot gyud niya ang pikas nga akong gihatag.